Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Ani anak kita sa ikapito nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Nagatigom ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyong tanan. Amen. Mga igsoon, iyan natas ikapitong Domingo, sud sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. O kining Santos nga misa atong ihalad una labaw sa tanan sa pagpasalamat sa Ginoo sa naghingapin iyang grasya, gugma og kaluoy. Maghinosol ta sa atong mga sala aron ang ayanta nga mohalad sa misa. Praise you.
excelsis Deo. Magampu kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga huna-huna sa mga pagtulunan sa imong anak, aron magtuman kami sa imong kabubuton, dili lamang sa pulong, kundili usab sa buhat. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa nabasahon ni Samuel. Busa miato si Saul paingon sa kamingawan sa Sep. Inubanan sa 3,000 ka pinili mga sundalo sa Israel. Aron papangita kang David. Busa sa pagkagabi si David ug si Abisai miadto sa gikampuhan ni Saul. Og didto nakita nila si Saul nga natulog didto sa tiliwala sa kampo. Ang iyang bangkaw giugbok diha sa iyang uluhan. Og si Abner og ang iyang mga sundalo nangatulog usab libot kaniya. Unya giina ni Abisai si David.
Gitugyan na sa Dios kanimo nining adlaw ang imo makaaway. Busa tuguti ako nga bangkawon ko siya bisag kausa lamang. Apan giina ni David si Abisai, ayaw siya patya, kay mapatay sa pinili sa Ginoo silutan gayod. Busa gikuha ni David ang bangkaw o ang tibod o nanlakaw sila. Walay nakakita ni nahigmata sa makaaway kay gipahinanok man sila sa Ginoo. Unya miato si David sa tumoy sa pikas nga bukid nga layo sa gikampuhan ni Saul. Og si David miingon, ani ang imong bangkaw kamahalan, ipakuha kini. Gantihan sa Ginoo ang katarong umatinud-anon sa tatsatag sa katawo. Kagitugyan kaunta sa Ginoo kanako nining adlaw, apan wala ko'y kauhilabti, kay pinili ka man sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Daigang Ginoo kalag ko ug ang tibuok kong kaugalingon daigang iyang balaang ngalan. Daiga ang Ginoo ug ayaw hikalimti ang tanang makayuhan niya. Gipasaylo niyang tanan mong kadautan. Gihupay niyang tanan mong kasakitan. Giluwas niyang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugayng masuko ug hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nimibalo siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maingon ngang silangan, halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Maingon ngang amahan, maluoy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila, nga madlukon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto.
Kay ang kasulatan nag-ingon, ang unang tao nga si Adan, gibuhat nga buhi. Apan ang katapusang Adan, mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili maoy moabot pag-una ang espirituhanon, kundili ang lawas nun, ug mosunod ang espirituhanon. Gihimo gikan sa abog sa yuta, ang unang Adan. Ang ikaduhang Adan, mianhi, gikan sa langit. Ang yutanon sama sa hinimo gikan sa yuta, ug ang langit nun, sama ni adtong mianhi gikan sa langit. Ingon nga nagsulob kita sa dagway sa tao nga hinimo gikan sa yuta. Magsulob usab kita sa dagway sa tao nga gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo nga namati kanako, higugmaa ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo ug pagkampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may mosagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kung adunay moagaw sa inyong kamise dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo, ug kung may mokuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawia. Buhata ngadtos mga tao nga gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung maoray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. Ug kung maoray buhatan ninyog maayo, kadtong nagbuhat kaninyog maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala nagbuhat maniana. Ug kung may inyong pahulamon kadtong inyong gituhuan nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin, bisan gani ang mga makasasala magpahuwam man ngadtos mga makasasala, ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa Hinoo ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pag-abot nga bayran pa o pagpaabot nga bayran pa. Kay sa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadtos mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan, busa, pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isikataw, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasayloa sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo, madawat ninyo ang hustong takos,
ug pakapinan pagyud. Ibubo sa inyo mga kamot, kutob sa inyong mahakom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nindot kayong akong ibalita ninyo kay ni adtong pag-install ni Bishop Ruben Labajo nga maoy bag-o og pinakaunang obispo sa Diocese sa Prosperidad. Dako na kong katinga nganong ang mga tao nakaila nako didto. Uy, kanindot guys, sister. Ang atong 30,000 nga atong ihatag sa musibya nining atong TV Healing Mass. Sobra pas bawi, kay nga naman, taga-Badbaran, ningon sila, Pader, taga-Badbaran mi, taga-Prosperidad mi, taga San Francisco mi, the next town to Prosperidad, taga-Butuan mi. Uy, kanindot, no? Kay kinidayang atong TV Healing Mass, ginunot po dahil ni nila dito sa habig sa Agusan del Sur, mga igsoon. So atong pakpakan ng mga magre na nagpahigayon ni ining regular Sunday TV Healing Mass. Aron ang ato mga kaigsunan nga tungod sa ilang mga balatian, dili in taon sila makauban nato sa paghalad sa Santos nga Eucharistia. Mao na dakong katawanan. Sa panahon nga himsog ta, di kita ganahang musimba. Pero sa dihang nagmasakinon ta, sus, nagkayo-kayo, na silaob ang atong kasing-kasing sa pagsimba. Pero wala na, gihigot na kasi mong katri, paralyzed, high blood, o unsa pa imong sakit. Pero, dili ni pagtunglos mga masakiton, kundi magpadayon gihapon ta sa atong paglaom. Labi na karon kay Jubilee Year, niya, Pilgrims of Hope, and hope does not disappoint. Matod pa ni Pope Francis nga iyang gihuman sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nga naman yun, nga dili man yun mapakyas ang paglao, mga igsoon. Tungod kay ang paglao nga atong gihuptan, nakagamot man ni sa gugma sa Ginoo kanato. Nya kanang gugma, buhaton man yun niya, ang maayo, ang pinakalabing taas nga pagpakita sa kaayo, ngadto sa iyang hinigugma. Ug mao na nga kada Domingo ang pagsaulog nato sa Santos nga Eucharistia magpahinomdom kanato sa greatest expression of love nga ang Ginoo mihalad sa iyang kinabuhi. Aron kita sab sa atong pagka Katoliko Kristiyanos karon ang atong ebanghelyo magtug-an ug magpahibaw nato nga kamong magsigig simba musugot mo dili kinahanglan nga inyo gining tumanon ang kining mando sa Ginoo kaninyo nga sa kanunay naghalad sa Santos nga Eucharistia. Una, mopasaylog yung kas mga tao nga imong ug nangaway nimo mga igsoon. Sa to pa, forgive your enemies. Walang ihisgot pero sa kahigayon ni Ana ningon gyud ang Ginoo, pray for your enemies. Pero para nako, sa dugay na nakong pagkapari, o kapila na nako ni giwali mga igsoon, kini daing pag-ingon sa Ginoo, pray for your enemies, dili man na para sa imong mga enemies, oy, para na nimo, nga ikaw nga nag-ampo sa imong mga kaaway, ikaw mismo nga nag-ampo, mahibaw ka nga mupasaylos mga tao nga nakapasakit nimo mga igsoon. Kung sagpaon imong tuong aping, ipasagpa sa imong walong aping. Suluhan na lagi. Ngano mga igsoon, kay buot sa Dios nga isip ta Katoliko Kristiyanos, di gani gyud ta maghunahuna sa pagpanimalos. Di gyud ta maghunahuna kung dili ta maghunahuna sa panimalos, labaw pa nga wa gyud Katoliko Kristiyanos nga mangaway. Bahala nag-awayon ta, mga igsoon. Magpabilin kita nga sama sa atong Ginoong Hesukristo
gibugal-bugalan siya, gitumo-tumuan siya, pero wala lang to niya panumbalinga kay nagpabilin siya nga iyag yung gipakita kita nga nagtuo kaniya mahimo sa tang sama kaniya. Forgive your enemies. Sam gud ang forgiveness oy mga igsoon. Namatod pas mga balaang mga tao, ningon si katong usa ka manunulat, ningon siya, forgiveness is not for the weak person, no? Because forgiveness is for the strong, mga igsoon. Kanang pagpasaylo dili nas mga tao nga huyang, kay ang pagpasaylo is an attribute. Forgiveness in us is an attribute to the strong. Strong in his faith, strong in his love, and his hope in God. Mao na nga dili ni siya sa mga angay sa mga taong mahuyang sa ilang pagtuog paglaom sa Ginoo, mga igsoon. Lagi kay karon Jubilee year man, sibo gid kaayo ang atong ebanghelyo sa katarungan nga ang atong Santo Papa nag-awhag kanunay kanato that we should be bringers of hope, mga igsoon. Ang unang pagbasa kung maay kaninyong pagpaminaw, si David, mga igsoon, kanlit kay si Hari Saul na sinaman siya. He was so jealous of David kay iya manggipatay sa Goliath. Unya, nailhan naman gyud sa David nga maayo kay siyang manggugubat, mga igsoon. So nahadlok si Saul nga malagmit kini sa David, kuhaon niya ang akong pagkahari. Mao tong sa makadaghan naglaraw si Saul nga iyang patyon si David. Unya si David nahibaw siya nga ang hari nga si Saul buot mapatay niya. Karon giasoy nato sa unang pagbasa nga higayon gid unta to ni David nga iyang patyon si Saul apan wala buhatan ni David, mga igsoon. Sa katarungan matud pa ni David tungod kay siya ni tahod sa pagkahari ni Saul ug tungod kay siya pinili sa Dios. Ug labaw sa tanan wala to buhatan ni David nga siya naghuna-huna sa pagbaws sa laraw ni Saul nga siya patyon, nga iyang patyon si Saul tungod kay siya nitahod sa Ginoo, mga igsoon. Mao sad ta, no, kita isip ta mga Katoliko Kristiyanos to respect and obey God, mao nang wala gyoy Katoliko Kristiyanos lagi nga mangaway. Unya abi ninyo, kung kita magbaton sa tag kasilag, kasuko, o pagpanimalos, hala, no? Mao nang tugkan tagdaghan kaing sakit. No? Forgiveness brings healing. Forgiveness brings peace. Kana daing mo pasaylo ta, no? Sus, makahatag di nagkaalim sa mga gipamati na to sa atong lawas, gumikan ra pod kay kita, naghuna-huna sa pagpanimalos nga buot gitang mubaw sa mga tao nga nakasala nato, mga igsoon. Unforgiving, mamunga na siya daghan sa gitawag nato sa sensya og psychosomatic ailments, mga igsoon. No? Labad imong nganong sigim tagkakaon giulcer man ka, nga igsoon, nakamatikod mo kanang makakita ka sa imong kaaway, di ba? Sington ka, nya magpalpitate ka, kaya naman dunay reaction sa imong lawas. Sa to pa ang imong kasuko kasilag, mga igsoon, nipatigbabaw nga ang imong lawas nitubag nga siya narato lang imong lawas, di ba? Magpanington ka, nya magunahon na gyud ka ba nga bantay lang gini, mga igsoon. So mao nga kiniron sa atong ebanghelyo ug sa atong unang pagbasa, maghisgot o magpahinomdom kanato that to err is human but to forgive is divine. Di ba? Mao man giingon ni Alexander Pope, mga igsoon. Tao ra ta, mao nang makasala ta, pero kanindot gid ay nga kun kita mo pasaylo kay ngano man balaanon ang pagpasaylo. So let us continue to share our stories.
Nya, unsa may nadungog ninyo nga mga istorya kabahin sa pagpasaylo? Si Saint John Paul II, di ba? Gi-assassinate, i-attempt siya assassinate mga igsoon. Pero human nga siya na ayo gikan ni adtong pagpusil sa usa ka Muslim si Agka mga igsoon dito sa St. Peter's Square pagkaayo niya ningadto siya sa prisuhan. No? Ngano man aron pagduaw og nga iyag yung ibungat og ipakita dili iron nga ana magpa saya-saya siya kun dili diha siyang kasing-kasing I need to forgive Agka ang buot mo patay nako. So gipangutana siya, Holy Father, what is the reason why you forgive Agka? He was attempting to kill you. Nilngigas tubag ni Saint John Paul II, ay, ningon siya, I have to forgive the person who wanted to assassinate me because if a person does not forgive, he will be imprisoned of his past. Ug tinuod yun ang mga igsoon. Suma, ako gon, di lang to ni tago-tagoon, di hamgi panahon nga doon ako'y gidumtan, labi na ka ng tumuan tag istorya, mga igsoon, niya dili ra ba yung tinuod, niya labaw pa sa tinuod ba, no? Di ba, masuko man ta, mga igsoon? So, pertipaita yun, manang, dili sa yun, mga igsoon. Pero, mao nang, kung dili ta makapasaylo, bilanggo ta, napusasan ta, sa atong kagahapon, nga dili tagawas nun, sa paglihok, o sa pagpuyo sa atong kinabuhi, isip ta Katoliko, Kristiyanos. So forgive so that you will not be imprisoned of your past. Ikaduha, nakaila mo ni Cherry Anticache. Oh, katubang salida ba nga dokumentary nga Radical Love. Ya kini day si Cherry Pie, mga bright kay muda. Mga showbiz kining atong choir nga tagadiin man mo. Ha? Tisa. Uy, sus hapit namre. Oh, abi na kog taga Lourdes mo. So mga showbiz kining atong choir mga igsoon kay dunay dokumentary kabahin ni Cherry Pie Picache. Gipatay ang iyang inahan. Nya kini si Cherry Pie Picache mga igsoon so wala pa to mahitabo. Kuan man kini siya, lawom kini siya pagtuo, bisan sa artista, bisan ilado siya, pero naagid siya devotion ba sa Ginoo, siyang pagtuo sa Ginoo. Ngaon sa man, apil siya anang prison apostolate, kana bang mobisita, prehidinis ato, natay kapa, di ba? Mo na mangadto sila sa prisuhan, mag-evangelize, mag-istorya sa mga preniso, mao ni gibuhat ni Cherry Pie Picache, mga igsoon. Tanawa ra po din Ginoo no usay tistingan kita ba ug unsa gini ka tinuod atong apostolado mao na nga gipatay iyang inahan kinsay nagpatay ang ilang mismo nga katabang diha sa panimalay mga igsoon og pila ra may istorya no ang iyag yung nasa nga nga kuan yun death penalty or pahamtangan niya ang iyang gunahuna makapasaylo ba gyud ko nining tao nga nagpatay sa akong inahan, mga igsoon. Pero radical love man, pero believe ko no? Mahimo gid na nato. Kung nahimo ni Cherry Pie Picache, nganong dili na mahimo nato, mga igsoon, nga after 5 years, nakapasaylo gid siya sa nagpatay sa iyang inahan. Nga hangtod karon nagpabilin siya nga moadto sa prisuhan aron pagbisita sa nagpatay sa iyang inahan. Kay para niya, forgiveness would bring healing. Siya mismo nga napasakitan og nasadan og siya pod mismo nga nagpatay siyang inahan. Gani, nakaamgog yun. And it brought conversion sa tao nga nagpatay siyang inahan, mga igsoon. No? Nga nabag-o siya. Naghinosol o gibasula niya kay under the influence of shabuman, mauna mga igsoon, no? Mao nang nahimo to niyang maong sa laod nga gipatay niya ang inahan ni Cherry Pie Picache. Radical love. So, mga igsoon, tuig maron sa Jubilee year and the Holy Father is calling us that in this year of grace sa Jubilee, mo na siya'y panahon nga kita magpinasay loay. Mo na siya'y panahon sa pagbag-o sa atong mga saad ug labaw sa tanan paghubad
sa pagpaningkamot sa paghubad diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ug unsa man kini, simple lang. Naningon ang Ginoo, mailhanon ta kamo nga akong mga tinun-an tungod kay kamo nagkahigog maay. Dili sa inyong bronda, mga holy face, devotees. Dili sa inyong t-shirt nga na may pilgrims of hopes nga choir mostisa. Dili tungod sa inyong mga scapularyo nga mailhan mong katoliko kristyanos mo, kundi unsam day ang inyong mga buhat maoy lanog kaayo nga identity nga you are really a true Catholic Christian. Nga naman, mupasaylo mo, niya sumas Ebanghelyo, kung dunay mangutang ninyo, ayaw nagpabayra. Kung dunay mukuha sa imong kamisin, halakwa asad, ihatag sa imong kamisin dentro, niya magbraan lang ka, nga igsoon. Pero ambot, pasabot na sa Ginoo, nga igsoon. Dili gyud og wa gyoy Katoliko Kristiyanos nga daw og hakog. Ang Katoliko Kristiyanos malipay gyud siya, ikalipay gyud niya, manang mangita siya sa kahigayunan nga makatabang siya sa iyang isikataw. Kaya nga naman, the joy of being generous, the joy of helping others. Ha? So, daghang salamat sa atong mga igsoon nga naaron sa Cebu City Jail, sa City Jail o sa Provincial Jail o sa akong mga igsoong naas munisipyo sa Municipal Jail sa Mingnalilia. Kanunay silang nagnunot sa atong TV Healing Mass. Do not lost hope. Kaya nahinomdo mo, akong gihubad ninyo, unsa na meaning ng BGNP? Ha? Dili na siya Bilibid Jail Management and Penology. Unsa to? Batang Jesus maluluyon og among paglaom. Amen. Amen. Manindog ta gatong ipadayag atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikonsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa paggabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, gitawag kita nga mabalaan tungod kay mga anak man kita sa Dios. Pangayoon na tugikan kaniya ang grasya aron magpuyo kita sa kabalaan. Sa matag pangamuyo, moingon kita, amahan dungga ang among pag-ampo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, linamdagan sa Espiritu Santo, magtudlo kanato sa pamaagi sa pagpuyog balaang kinabuhi, diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa tanang higayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magbalaan usab sa ilang kanunayng pagpangita sa unsay makaayo alang sa katawhan nga gidumala nila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga tugutan nato ang Espiritu Santo nga mao'y maghatag kanato gahom sa tanan natong buluhaton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton magbalaan sa ilang balatian kay ilamang gihiusa ang ilang mga pag-antos sa kang Kristong kasakitan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanato nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo.
nga ang mga matuhuong na naguna kanato tapos mahinlui sa ilang kasaypanan makasudong na sa kahiligugmaon ug kabalaan sa Dios didto sa langitong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga nga mo. Karon sa hilom, atong ipadangat, atong tagsa-tagsa ka mga pangayo, hangyo, pangaliupo, pagampo, pakiluoy ngadto sa Ginoo. Langit ng Amahan, dungga nga mo mga pagampo, uban pasalig kanimo, kay kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pagampo mo nga igsoon, aron ang inyo, ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ginoo, pagsaulog namo sa Eucharistia, pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpuos alang sa among kaluwasan, kadtong among gihalad, alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat binimo kanunay sa nang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mo'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel santo sa langit nagsangyo mi simong himaya duyog sa ilang wayhuno nga pag-awit.
Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, badala mo ang Espiritu ang pagsantos nining mga gasa, nga mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan. Pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhayng kasabutan, dugo ngayula alang kaninyo alang sa nang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatan ni aron paghandom kana. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Ron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad minimo amahan ing pans kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga mo atubang o moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa buok kalibutan, nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose abang Obispo ug sa tanang mga pari. Hinomdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Iampo na to mga kalag sa purgatorio. Kaluyi kaming tanan, himo kami ngayon makaambits kinabuhing tunhay, uban ni Maria putlig kasing-kasing, uban ni San Jose iyang bana, mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amo ikaw daygon og himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan sa kahiusa sa Espiritu Santo, dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magambot na samahan, gamito na to ang mga pong itudlo sa atong mananobos. Amen.
Mayo minimo Ginoo kay maluwason sa nandautan ug hatagi mi sa kalinaw ning panahona. Tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay, kami kanunay sa salag, mahilayo sa nang kasamok, samtang na paabot ming malawmon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kay usa buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ang imong mahibaw, kanang inigpakita natog pag inigsuonay, ang imong gipakita diya sa imong tupad, ang imo ng kaaway. Ngayon uli nimo makig-uli kaniya. Ha, mo na gipasabot ana. Busa ato ipakita ang atong pag-inigsonay. So iniguli sa inyo ha. Ha? Sa ilo ato imong nakasaan nimo. Kini mao ang kordero sa Dios na nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo dili ako. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom, itugot nga madangat na mo ang kaluwasan, kansang pasalig among nadawat ni ining mga misteryo, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Ibutang ang inyong mga kamot diha sa inyong dughan, aron nga sa kanunay atong itugyan ang atong mga balatian, ang atong gipamati sa atong lawas o ang atong mga sakit. Kay ang Diyos siya mao ang hingpit nga mag-ayo kanato sa atong mga sakit. Iduko inyong ulo ug dawatan ninyo ang panalangin sa Ginoo.
Langit no nga amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dunggang among pangamuyo, nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug ang iyang kasakit nahiusas kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Halad ng misa, dahil ang gugmang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. At pagpakan ng Ginoo, dahil ng Diyos. With